So mayo nga po na pong tanan, mga igsunan ko nga naa dinhi sa Pulon area o sa kumagauban, iguman sa atong spiritual advisor, Bradsok Fernandez, Madadam, Luis, o sa tanong mga viewers, members of Catholic Defenders Cebu. Kunya angay ito pibalo kini atong programa, street fixing, una na ipagtugot sa atong Archbishop Sugbo, Bishop Palma. Hindi kita makahimo o programa ng mga religious program pamula tayo pagtugod sa atong Obispo Sugbo. So, may nga pong tanan pag-usap, maraming salamat sa tanan nga magtanaw, nag-view sa atong broadcast karon. So, padayon ta, no? Sa atong street fixing karong hapuna, hindi sa Metro Pulon, na mag-discuss di siya bahin sa mga pagtulunan sa atong simbahan na visit ka madoktrina. Ug akong tema karon, or lessons, morning may tungod sa pagpangulo ni San Pedro or the primacy of St. Peter. So, sa simbahan Katoliko, ang itudlo na dunay pangulo, labaw na pangulo aman sa pagtuo, walain umaogyod si San Pedro, isa sa mga 12 ka mga apostoles. Leo bukuan bi awit ikaw ay video. Ikaw ay video ba? Isugo ka pertina niya. Padayon nga dunay nangulo. Ito lang kadapit. Mao ning atong Are lang kadapit, are lang kadapit. Apan may tungod dining pagkapangulo ni San Pedro, adunay mga dili Katoliko, Ayun sa namong kanang mga protestante sit-up na mong kan. nga dunay sila pagsupat o dili sila mutuo sa pagkapangulo ni San Pedro. Kay matud pa sa mga dili Katoliko ang ilang mga objeksyon. Kung ato po na siyang ihilitap o yakap, kailan naman siya mga objeksyon nga wala sila buila sa pagpangulo ni San Pedro. Kunya, mukod sana sila diha sa Biblia. Aron ilang gamiton nga pag-adyo ay tungod sa pagtulungan ng simbahan Katoliko pagkapangulo ni San Pedro. Una mabasa na ito na sa Colosas 1:18, si Kristo ang pangulo sa Iglesia na mao ang iyang lawas. Kung dili niya ikuno si Pedro, matud pa sa laing mga relihiyon. Kunya sa Mateo 18:18, giingon din nga inyong dili ni siyuta, di sabit sa langit, ug niyang tugot ni siyuta, itugot sa pagkatto sa langit. So katong Yahweh, nga pagkapangulo ni San Pedro, ang pangyawi, wato maghimo nga pagpangulo ni San Pedro. Kaya ilang kutong ang Mateo 18:18, nga ang mga apostolis, natanawat sa mga gahom. Yan sa Mateo 16:23, doon na ba din pangulo nga San Pedro, hingnan sa atong Ginoong Kristo, pahawa sa anas, muna inyong pangulo, hingnan sa atong Ginoong Kristo, Mateo 16:23, pahawa sa anas. So mauni ang mga pagsupak, kung mga objeksyon sa mga dili Katoliko, mga protestante, nga wala sila buila, kung silikway sila, may tungod sa pagkapangulo ni San Pedro. So mauni ang atong tubagon, may tungod sa pagkapangulo ni San Pedro. So sa daang tugon, si Pedro mao'y makita nga pangulo. Munang sa Mateo 16:18, pero tayo nga ating Diyos ito nagtukos siya o simbahan. Ingon niya sa 18, I say to you that you, Peter, upon this rock I will build my church, even in the gates of Hades shall not prevail against it. Nya sa verse 19, yung sa gingon, I will give the keys the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth shall be loosed in heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. So klaro, na sa Mateo 16:18, nagtutong ang atong Ginoong Kristo o simbahan. Iningon na atong Ginoong Kristo, I will build my church. Tukuron ko ang akong iglesia. Isa ng kamatayon nila makabuntog ini. Kunya, diya sa 19, ingon man si Kristo, ihatag ko kanimo ang
ang mga yawi sa tingharian sa langit. Ang imong idili ini sa yuta, dili usab kita sa langit. Ang imong itugok ini sa yuta, itugok usab ngadto sa langit. So, kanang yawi, exclusive na ni St. Peter na paghatag sa Panginoon Kristo ngadto ka San Pedro. Ang ubang mga apostolis niya na wala makadawat sa manggahom o yawi. Yung sa may pagpasabot na, mas pag-ingon sa atong Ginoong Kristo, ihatag ko ng mga yawi sa tingharian sa langit. I will give the keys sa kingdom of heaven. So kanang yawi, nagpasabot ka na siya, gahom kung otoridad. Noong sa mga pagkunan, kasimbahan nga giaprubahan sa Santo Papa, ug sa iya mga sumusunod, giaprubahan ang sabda dito sa langit. Ug ang dili aprubahan ni sa yuta, nga mga pagkunan sa Santo Papa, dili sa naaprubahan sa langit. The power, anong bahin, and loss. Todo pa, kay sa Mateo 16:19, nakadawat man si San Pedro ug mga yawi gikan gyud sa atong Ginoong Kristo unya mga yawi na gikan para gyud sa langit. Unya pambasahon ang mga Isaias 22:21 hangtod sa 22 na si Eliakim anak ni Hilkias nakadawat siya authority o gahom nahimo siyang amahan sa Jerusalem o sa Huda. Unsa di ay si Eliakim anak ni Hilkias nakadawat siya gahom o authority nahimong amahan sa Jerusalem o sa Huda. Nga si San Pedro sa Mateo 16:19 nakadawat sa gahom Yahweh. So tukma na kini San Pedro ito ang maggahom o Yahweh nga Yahweh para sa gilian sa langit. Tukma na siya tawgon o amahan Papa Italiano sa Griego Papas o amahan sa itong pagtuo o Father of Faith. Kaya sa Isaias 22:21 hangtod sa 22 balik na diha nga si Eliakim nakadawat o Yahweh o nakadawat siya Yahweh kung otoridad daw mahimok man siyang amahan. So kanang pagtudlo sa simbahang Katoliko nga San Pedro mo'y Pangulo Papa Fathers labaw nga pagtuo labaw nga amahan sa itong pagtuo o labaw sa mga apostoles unang Santo Papa. That is the very biblical Matthew 16:19. So mo nang gaputuhap magpanahon ta diha. Simbahan Katoliko may tungod sa San Pedro. So kanang mga objection nila sayop na, wrong na. Kay matubag na diha sa biblikali nga hanay kaayo may tungod sa Pangulo ni San Pedro. Muna, nga isip usa ka Pangulo na bawo kato pagtuo unya kanang pagkapangulo gikan gi sa atong Ginoong Jesucristo ihatag ngadto ka San Pedro kanang gahom o tudad nga mao ang Yahweh tunay mo siyang amahan. So isip usa ka amahan sa pagtuo o Father of Faith Pangulo labaw sa mga apostoles. Makita na ito diha nga si San Pedro mao gisugo sa atong Ginoong Jesucristo pagbantay, pag-atiman sa mga kaniro nga mao ang katawhan sa Dios. Asa mo na mabasa brat ng atong Ginoong Jesucristo niya buwin umitudlo sa atong Ginoong Jesucristo dati sa very biblical na Juan 21:15 hangtod sa 17. Ingon ang atong Ginoong Jesucristo, Peter, do you love me? Ang tubag ni San Pedro, yes Lord, you know that I love you. Kung sa'y ingon sa atong Ginoong Jesucristo, feed my sheep. Pakainin mo ang aking mga tupa. Pagkanta ang akong mga kaniro. Mula Juan 16, that is the prabul na. Mga kaniro mo na siya ang makatawhan sa Diyos. Salmos 39:13.
nga makita nato niya ang pagkatinudlo unabuhin isip usas sa Santo Papa mo'y gitahasan sa atong Ginoong Kristo nga atimana ang akong mga karnero, patanaa ang akong mga karnero. Kailan pag-ingon sa Ginoo nga patanaa ang akong mga karnero, atimana ang akong mga karnero, dili niya siya pagkaon na physical food, no? O lamian nga papakaon, no? Malamian nga papakaon sama sa mga burger, dili na, kundi spiritual food na nga mauna siya mga pagtulungan sa atong Ginoong Kristo nga ihatag ngadto sa mga ihatag ngadto sa mga katawhan kay makiniro mo mga katawhan sa Dios. Muna nga sa Juan 10:16 ang tuyo sa Ginoo usa ka simbahan o usa ka magbalantay unya usa ka magbalantay o kanang magbalantay mo ni usa ka tingog nga paminaw natong katawhan sa tibuok kalibutan makatuliko maka o dili ka katuliko o mapustante man ka paminawan niya sa Juan 10:16 ning nga tong Hesus Kristo. Ako adunay ubang mga karnero nga wala masakop ning truila. Inahanglan dadon ko sila aron mahimo silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So ang tuyo sa tatong Ginoo sa Kristo nga ang katawhan sa Dios nga mao ang karnero, the people of God, mahimo usa ka turil. Unsa man turil pasabutan simbahan nga sa atin pa ang katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan mahimong usa ka katawhan maunay 1 Jesus unang kabukon sa atong Ginoong Kristo. Kay isip usab karnero mao ang katawhan sa Dios. Kudunay usa ka tingog nga paminaon matis pasuwan Jesus unya usa ka tingog umasabtan na ito ni ang Santo Papa, ang may tungod sa pagka-Santo Papa. Kasi Juan 10:16, ato ng papanungan nga mingon si Kristo, Apostol, nga ako dulan ng karilo, wala masubok ng truila. Ha? Kung sa gingon sa itong Ginison, ilan dadon ko sila. Ang mamati sila sa usa katingog, ubos sa usa ka magbalantay. So, klaro, nga ang atong Ginoong si Kristo nagapuhin siya usa ka Santo Papa nga mao sa San Pedro o ipahimangnuan taniyang katawhan bisag dili pa ka Katoliko naa ka sa turil gawa sa turil wala ka masakop ni ingon na itong Isus dadon ko sila aron makabati sila sa usa ka tingog ubos sa usa ka magbalantay. So klaro kinsa man ang balantay kagatiman sa mga karnero. Ako nang gisigutan kanina sa Juan 21, dinsi hangtod sa 17. Kami ngun akong Ginoo ito, pakana at imana ang akong mga karnero. Isa pag mga karnero, wala masakop sa simbahan tatiko, wala masakop ng truila. Akong Ginoo ito kaya dadon ko sila, unay dawil of God. Nga dili makawasak-wasak, dili makababahin ang mga karnero. Umating sa susa katingay. Muna nga, ang Santo Papa, gitawag siya Supreme Court, labaw nga mahukom, may tunod sa mga patulungan. Wala may iskuta ka, example, may iskuta ka mga teaching simbahan na opisyal na paliharon sa Santa Maria, Immaculate Conception, December 8, 1854. Declare mo na by Pope Pius IX, Pope Pius IX. I-declare na siya. Ang Santo Papa na i-declare niya na may tumul na sa mga pagtulutan. Faith and moralidad. Munang amin na ito paminaw, usa ka tingog ng mga Santo Papa. Usa ka magbalantay. Munang naproblema na ito karon, nganong nagadhan ng simbahan, nganong may ula, muila, nga ito mga kagsunan, tungod pa ilain, kundi tugod na sa kapulang o kahibalo.
may tungod sa pagtulungan sa simbahan Katoliko. O ang dula tay treat preaching live pa ni kay mao ni ang kabuton sa Ginoo nga may balutan ka ng katawhan. Aduna di usa ka Santo Papa nga mao giapuhin sa atong Ginoong Kristo sa pagkatiman sa makatawhan. Isang patumang katawhan na tuwa pa sa gawas, wala pa masakop sa simbahan Katoliko. Uminaw pa rin siya sa katingog, muna siya ay kabutong sa Ginoo. Muna, ang sa pagtanon, naghaw mga tao, ang mga katawhan, naminaw sa tingog na wala iapuhin sa atong Ginoong Hesus Kristo. O tanawa ra. Pero naagiapuhin nga Santo Papa, labaw nga Pangulo, atiman sa mga karnero, maunay paminaon sa usa ka tingog aron mahimok kang usa ka panon. Ubaw sa kumagulantay Santo Papa. Muna kinahanglan Katoliko, magmaigmat ta nini. O maghibalutan nini aron madasig ka sa atong pagtuo. O bisan dili pa ka Katoliko, no? Ilang tayo panukan ni puntuwa. Eh nga naman, makabantay ka. Nga ako diyan, ipaminaw nga tingog, wala may ikan sa Ginoo. Ang akong ipaminaw nga tingog, wala iapuin sa atong Ginoo sa Kristo. So pili ka, asama ka, sa tingog ka, nga iapuin sa atong Ginoo sa Kristo, tigatiman sa mga katawhan. Unang, kining pagkapangulo ni San Pedro, biblical na, di ba? Ato sa ni masabtan nga mga Katoliko, o bisan pag mga dili Katoliko. E nga naman, kay kini nga sayop nga panudlo, brad. Makaayo ba na sa tao? Dili na makaayo sa tao ang sayop nga magpanudlo. Kundi makalaglag na sa tao. Isa na inguna, San Pablo, Galacia 1:8. Mabisan pa kami, nanghil ka sa langit, magwali o grahi ka bangilyo, matinunod siya, lahi nga mapagtulungan. Verse 3:16, ako aduna mga karnero, na wala masakop, Verse 3:16, nga naruyo, lisod, sinulot nga bahin, na lisod sabton, o gito'y saway, mga lamag, umuhinungdan sa ilang kalaglagan. Munang, ining patasayop, mapanudlo, makalaglag na, munang dunay giapuin sa atong Ginoong Jesucristo, o sa Santo Papa, aron mo'y atong paminawon, may tungod sa pagtulunan sa atong simbahang Katoliko. Sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo, ipakailap ngadto sa tanang katawhan. Muna ang pagkapangulo ni San Pedro, magpadayon ba? Ang atong tubalan na magpadayon. Kaya sa Mateo 28:20, ingon man si Kristo, inumdumi ako magpantunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang simbahan, magpadayon hangtod sa katapusan. So klaro, nga ang pagkapangulo ni San Pedro, magpadayon po na hangtod sa katapusan. Muna ang simbahang Katoliko, adunot tayo uli bugto nga pagkapangulo. Ikan ni San Pedro, o sa atong Santo Papa karon, Pope Francis I, ika-260 nga Santo Papa. Ika-260 nga Santo Papa na tuto. Uli bugto. Ano man, magpadayon ang gingharian sa atong Ginoong Kristo, ang iyang simbahan. Munang isip kapag Pangulo, amahan, maguna gina siya sa mga buhat. Sa panang litro, no? Sa buhat, 1:16-26. Si San Pedro may misugyot, puli ni Judas, Otos Matias, agi grapol, mapili si Matias, 26, nasa 26 verse 26. Nauna si Pedro sa mga buhat. Buhat 2:1-14. Kadlaw sa Pentecoste, San Pedro, mo yun ang muwali, mo yung misulti, kadlaw sa Pentecoste. Buhat 5:15, kay unang himo milagro. Buhat 4:5, siya ay idawat sa unang hintil, nga mao si Cornelio. Buhat 8,
Buat utso. Siya gihapoy may hukom tali ni Simon Magus o Sapir-Sapira. Buat King's City. Siya yung unang husay sa Kinsulyo sa Jerusalem. 49 AD Council, muna yung First Council of the Church. Munang isip o siya kasanto Papa, maguna sa mga pangulo o mga buhat, o siya mo desisyon sa mga pagtulunan, may klaro sa itong Gingis Kristo, ang unsay imong gidli, ginisingka, idilisod mo sa langit, ang iyong itugot inisita, itugot sa bito sa langit, Matthew 19, the power of peace. No? Gahuman ka na sa Yahweh, nga tukma ng San Pedro, na himong Santo Papa. Unang Santo Papa, itawag siya infallible. Kung sa may pagkasabot na dili masayot sa Pedro, Rina, kaya nga naman, na niyang gahom, otoridad, no? Special, no? Na authority, may tungod sa pagtulunan. Ang doon siya apostol, ubang mga apostolis, wala ito kadawat siya, mga Yahweh ha, Matthew 19, San Pedro ay nakadawat, unang gahom, otoridad na. Muna nga, hindi itong himuan nga street preaching, dili lang din, para sa mga katoliko, kundi para na itong katauhan sa tubok kalibutan. Kaya ang kaluwasan, ang kitanyag sa atong Ginoong Kristo, dili lang natong mga katoliko, kundi natong tanang mga tao. Pero doon na lagi pamaagis, mitudlo sa atong Ginoong Kristo, kung saan ulit paagis pagluwas. O nang itukod ang itong Ginoong Kristo, simbahan, Matthew 17, Pirag Yahweh kung otoridad. Kung mga atong paminawon natong mga katawan. So, klaro, kini pagka Santo Papa ni San Pedro, that is a very good thing. O yung ato ning gilive, no? Mihimo ta mga sama ning kalihutan nga street preaching na naatas mga kadalanan. Aron nang nga kita makabati ta sa mga pagtulungan sa atong simbahang Katoliko, ingon man ang mga dili Katoliko. Kaya atong broadcast, live ta ibuok kalibutan. Nga atong masabtan, kaya ang kaluwasan atong usbon, alang man sa tanang tao, apan doon na lagi pamaagi sa Ginoo, kung saong kanya pagluwas. So, muna ako ikapambit karong sa akong tima, karong hapuna, niya, dagan kayo salamat sa mga aminaw, gusto na nga mga viewers, kung doon na may pangutana, mga viewers, comment lang mo diha, kaya nga naman, ato na siyang tubagon diha, kung doon na mo yung mga pangutana. So, dagang salamat, may nga po ng pangutanan. So, bato. Okay, bro. Okay na to. Dagang salamat, Brother Centino. Centino, hapit na mas Centino. Ha? Usa ka Santos.